The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers. Welcome na usab ning atong adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, pagpadayon ni ning atong hilisgutan ni atong tunanan nga giuluhan og God's 10 problem solving devices. Okay. So kanimo magtutuo is presume nga ikaw nakaandam na sa imong kalag, pinagi sa imong sugid, paghingalan sa tanan imong mga sala ni nga dawa, aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Apan alang kanimo dili magtutuo, it is faith on the Lord Jesus Christ. Acts 16:31. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Okay. Padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon. Naghisgot kita nga gikinahanglan natong mga Kristiyanon ang pagsagol sa atong pagtuo ngadto sa saad sa Dios. We have to mix our faith in God and His promise with the relevant biblical principle. And atong gamiton kini, apply this discernment in how you respond ngadto sa mga katalagman nga imong atubangon samtang nagawadayon ka sa imong pagkinabuhing Kristiyanon. So you will persevere. Og siya, kung atong gihisgutan gahapon nga, then you make a conclusion nga, if God is for us, who can be against us? Roma 8:31. Kaya ang Diyos alang man kanato, kinsa may makapildi o makaparot inunta kanimo. Who can harm you? Wala. Bisag unsa pagkadako kanang katalagman nga imong atubangon, you are relaxed ug kalma gihapon. Ug mao kana ang Christian way of life, unsaon pagkinabuhi niya ng maong matang sa kinabuhi nga uban sa imong pagkahayahay sa imong pangunahuna, relaxed mental attitude or RMA. Now, so we have to live by faith. Relax in the Lord. Okay? Now, sa atong pagpadayon ini, we have to stand still. Matud pa si Exodo 14:13. Stand still and watch what God is about to do. Numdum ka ni Moises nga gisultihan sa Dios. Sa malig-on sa iyang pagpango sa mga Israelinhon o sa pagsiak sa dagat aron makaagi ang mga katawhan sa Dios. Unsa? Stand still and watch what God is about to do. Mao gini ang gisulti pod. Now, to crack the sound barrier, kinahanglan kini og excessive speed. Now, so kung buot ka to crack the faith barrier, nanginahanglan ka to stand absolutely still. Barug nga magmaligon. Dias Filipos 4:7 nagkanayon kini sa in English, and the peace of God which surpasses all comprehension will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. So, ang tanan, grasya sa Dios. Ang iyang amazing plan has you covered. Ikaw
kanang protektahan, gipanalipdan completely. So, buot sa Dios, nga ikaw magbaton niya ng kalinaw o dili ka magkinabuhi under anxiety and stress. Now, kung naa kay suliran, dangop dayon sa labang hukmanan sa langit. Go to the Supreme Court of Heaven. O kini bukas 24 oras matagadlaw. Kay ang by the way, ang pag-ampo dili man ni problem-solving device, but it is your direct contact ngadto sa Dios. So ibutang ka na imong suliran diha sa iyang mga kamot, then walk away from it. Now, because of 1 Peter 5:7, cast all your anxiety on Him, for He cares for you. Now, nakalimot ka na nga ang Diyos na kanayon nga dili siya mutugot kanato to be tested more than we can stand. Yes, dili. Now niya sa 1 Corinthians 10:13 akong basahon, nagkanayon kini, no testing has overtaken you but such as is common to man. And God is faithful, who will not allow you to be tested beyond what you are able, but with the testing will provide the way of escape so that you will be able to endure it. So, kung dili ka mo gamit sa faith rest drill, nga mao kini nga atong gitunan karon, mo garantiya gyud ko nga you will have a stressful life. Yes. If you are not using God's resources, you will convert adversity into worry, anxiety, o kahadlok, katarantar. Ngano? Tungod lagi kay ang human solutions do not work and won't give you relief. Gikan sa kabugat, the burdens of life. You cannot live stress-free ni ining kalibutan may dumalang sa talas. No. You cannot live stress-free in the devil's world. You are doing it your way. Labi na kung imong buhaton, imong pinaayagi sa imong paningkamot, the energy of your flesh. So, ang Lucas 12:29 yun sa may gisulti, do not worry. Ayaw kabalaka. In fact, ang kabalaka salaman. Worry is taking on unassigned responsibilities. Na daghang mga tao like the attention of worrying. Worry is a sin, akong balikon. Sala. Ug kini maka-derail sa imong espirituhan nung kanang pagsibog sa unahan. Worry is self-torment. O kini, magatukmod ni mo nga dos pagkakulba.Isi, kulba na yung kataranta, kahadlok, mo na. Unsa may solusyon? Ang solusyon nini is to orient to God's unique plan. Alang si mong kinabuhi. Unique. Ang Diyos nagasaad to provide everything you need. What is there to worry about then? Unsa may mong kabalakan? Now, ang usa sa mga paborito na ko nga anti-worry nga pulong sa Diyos na sa Mateo 6:25-34. So I encourage you to mark it in your Bible. This is a logical grace promise. Now, adto tas Filipos 4:6. Unsa gisulti? Be anxious for nothing. Ayaw ka balaka for anything, ayaw. Kaya ang pagkakulba, pagkataranta, anxiety, is a consuming powerful force.
kung mo pili yung ka, magtuman yung ka sa pagkabalaka, it can cause you to dread calamity, anticipate misfortune, have undue and not specific concern for yourself or those you love. Yes. Kini mo buto ni in your soul. It will explode in your soul. Sama sa granada o mo bungkag kini into various mental attitudes. Bantay yun mo ni kulba yun. Now, okay. Ana kay stress diha sa imong kalag. Okay. Kung kini may tabo, you will be incapable yung kang kahimo in handling even minor pressures. Dili. So, dili ta matingani. No surprise. There is a connection tali sa unsay imong ginahuna and sa imong kanang mayong panglawas. Your health. Ang kabalaka, anxiety, doubt, and constant mental tension all adversely affect our bodies. O kabay-kabaw niya na, makaapektar sa atong kalawasan, sa atong lawas. Ug diha usab sa Isaias 41:10 nagkanayon kini, do not fear. Naapod na. Do not fear, for I am with you. Do not anxiously look about you, for I am your God. I will strengthen you, I will help you, I will uphold you with my righteous right hand. Saan mo na? Sa Diyos. Now, kitang mga tao, God, madlok, may fear a lot of different things. Ang pagkadlok, God, kanang naman na sa atong essence ingon ng mga tao, di ba? Okay. Tingali, nahadlok ka sa imong kaugmaon, ang imong mga kinahanglang pinansyal, mga at sa panahon, weather events, ang imong anam ng pagkatiguang, o ang imong pagkabalaka sa safety sa imong mga anak, or ang kahimtang sa nasod, all of those. Now, naapoy ubang mahadlok mamatay. Yes, of course, people fear dying. Si Satanas, gusto gyud siya nga mo gamit ka to manipulate you. Gamiton ni mo na, ay ang gamiton ka ng mga kahadlok, kabalaka, worry, anxiety, and fear. Kinigod, emotional sense of arrogance. Ibaw ka ba? Kay, when we sink into one of them, kung kita mabiktima to our sin nature, so, pakyasta sa pagsalig o paggamit sa atong pagtuo. Nga naman, tungod kay we have our eyes on ourselves na. Og dili ngadto sa Dios. You see? Do you remember Peter? Sa iyang paglakaw dito sa kanang tubig, sa iyang pagtanaw of the Lord, when he took his eyes off the Lord, unsa man, so good siya kaunsa, unlod. You see? Just like we do when we get into self-pity. Matthew 14:31 says, you of little faith, why did you doubt? Okay. Then, stand still. Managi, paambugo ka na to sa pulong sa Diyos. Stand still. Watch what God is about to do. See? O, mauni nga, gikinahanglan, nga ato, barugan yun. Kaya ang stress, God, maka pahunong nimo from having the capacity for life that God intends. You see? Kaya gidisenyo sa Diyos an amazing plan for you. Take up the shield of faith and live it. Now,
Sa laing bahin, adversity, kining adversity, kining mga katalagman, kanang sangput kining unique opportunities to glorify God. Naibaw ka ba? Dias Mateo 8:23 nga 27, si Jesus took some disciples out in a boat. Misakay sila sakyanan o kanang baruto to cross the Sea of Galilee. So, sa ilang paglatas na to, maong dagat, diha may unos. A storm came up. The disciples panic. Nangatarantar sila. So, sa ilang pag-focus ngadto sa circumstansya, they were convinced they would die. Ang motor ilang yunahuna na, mamatay naman katanini. Apan si Jesus mingon, you of little faith. So, maotoy direct condemnation for not using faith aron ma-stabilize unta ang ilang gibati. You see? He calmed them down with one word, peace. You see? John 16:33 says, these things I have spoken to you, so that in me you may have peace. In the world you have tribulation, but take courage. I have overcome the world. O, nagisulting Ginoo sa Kristo. Now, kung naa ka man yan ng kanang storms of life, i-focus ang imong attention ngadto kang Ginoo sa Kristo o sa iyang mga kasangkapan, iyang provisions. Not yourself. Ayaw tutok sa imong kaugalingon. Kaya ang Diyos nagasangkap sa tinuod, matuod yung tubag for you. These things are found in the Bible. Naagyo diha kiti na to ang bahin ini, this Biblia. So here is your challenge. Learn God's Word. Learn. Study, learn. Believe and apply. Ibutang ang imong pagsalig o seguridad diha kaniya. So gamita ang faith rest drill aron you will not be a Christian casualty ni ining battlefield of life. Isaiah 26:3 and 4. You will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on you, because he trusts in you. Trust in the Lord forever, for in God the Lord we have an everlasting rock. Now, ang Diyos buot nga ikaw magbaton og hingpit nga kalinaw og kakalma sa imong kalag. Ang iyang grasya naga-embrace kanimo kanunay. Your job is to be oriented to it. Mo na imong trabaho. Depend on it. Glorify Him in it. Now, Psalm 37:7 also says, rest in the Lord and wait patiently for Him. Do not fret because of those who carry out wicked schemes. Now, ugma atong isgutan ng ikaupat na nga problem-solving device, grace orientation. So, dinhi lang una kita kutob pagkakaron o ginaot nga ikaw nakakatulog mga punto nito atong gisgutan ni ining adlaw. Magampo ta bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni ining matamis nga gayon sa among pagpadayon sa tuon sa imong balang pulong ang imong kamaturan nga mao'y among gabayan sa among espirituanong pagkinabuhi. O tinuod na ipanahon nga kami
na ipagkakulang gayud sa ang pagsalig diha kanimo. Liguna kanunay kining among pagsalig pagtuo diha sa imong mga saad. Salamat ning among pagtuon sa pulong nimo pinagi sa ministry sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma aron kami makapadayon nining among pagtuon sa imong pulong kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.